tanan, may hapon sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel, Faith Lucky Advice, o karon na po ko i-share na ko sa inyo ha, nga para sa ako ang experience o kasakit sa kinabuhi, sakit kay party sa kugma. Karon na ko i-share sa inyo ha, ritual ni siya para ka nang dali ra gid mo makalimot sa inyong mga kasakit, inyong gibati. Isa pud ni nga ritual nga nakatabang pud nako nga dali ra ko naka-recover, dali ra ko nalimot niya. Karon kay love man mo nako nga akong mga subscribers, akong mga viewers, ako pud ni i-share na sa inyo. Ug sa mga nitan-aw karon, especially sa inyo ha, kay laban mo nako. So ako ning gibuhat nako para pod nga maka-share pud ko sa inyo ha, para kung na may problema, may experience mo sama na akong klase nga problema, makahibaw na pod mo kung saan ninyo para dali na pod mo maka-recover sa inyong problema. Okay, sayon ra kaayo. Ana na siya. Ana maginang kinabuhi mga amigo, experience mangita ng mga ani karon. Nakapansin mo sa akong kuan, eyelashes na po. Ako nang gikuha akong eyelashes kay grabe na gid kakatol kaayo mga amigo mo na gabi grabe na gid nako dinagid nako makuan maagwanta mo to nga gikuha gi-remove gyud nako. Yeah. Karon pusinta ang atong kagamitan konra bulpin ra o kuan notebook. Moro na itong kagamitan niya kung maglubong taon niya kuan naman tagong sili o sundang sa bakatong gamiton. Pero wala na ko na-illustrate sa inyo kamo na like kuan anak mugna na mo anak kay ako na human ako nagbugna na ko anak. Okay. Usa ta magsugod, i-shout out sa nako akong igsuon sa Manila. Na sila'y lumihan. Si Erlinda Turalba sa Laguna, yang partner ay di at inyo ako igsuon sa Manila, si Jocelyn Turalba Sacro na sa Quezon City sila nagpuyo karon. Ay ate. Muna sa mga igsuon na sa Manila ang kapag ang isa ka igsuon ako nara diri sa dulo sa akong balay nara sa buha. Ako naman siguro mo mga nakaila sa ako si Arlene Plaza, si Manigorio Plaza, shout out na to sila na nara diri sa buha magalyani sa akong Sandal Norte. Kailangan maging mo anak nila muna sila. Okay, proceed na ta. Ani rin yung buhaton mga amigo. Magsuwat rata diri. Anong isuwat na to diri ang mga na-experience na to nga kasakit. Okay, number 1. Atong gusto na to mahitabo. Gusto ibutang ha. Gusto ko nga makalimot na ko niya. Number 2. Gusto ko nga dili na ko mo hilang. Isa. Hilang. Gusto na ko mo hilang. 3. Mawala na sa
akong una siya ana na to nga mawala na sa akong una siya. So nang light yung mag-off ng puning light oy. Noon sa maning light ani mga amigo off ng puning siya oy. Sa cellphone na nako siya amigo. Sorry kaayo ha. Okay, number 4 na ta. Ang una ato, gusto ko nga makalimot na ko niya. Kana. Ika number 2, gusto na ko nga dili na ko mo hilak, dili ko mo hilak. Number 3, mawala na siya sa akong una-una. Unsa na lang na inyong ibutang ninyo din ha. Sa paman. Uy, dili ta magbutang diri kan. Kuan ha. Bisag unsa nato kasuko sa tawo nga atong gikasukan. Kanang kuan maguni siya. Ayaw mo pagbutang ani amigo kanang mga ikadaot niya. Ayaw kay ato na lang isurrender tanan sa Ginoo. Dili na tayo nga kita ang magampo sa iyang ikadaot. Ayaw na ninyo na pata kay bad na siya, di na siya pwede. Ang ato lang nga kanang mawala ang atong kasakit. Isag nalokot ta na unsa ta din na unsa experience ato sa atong kinabuhi. Ayaw ibutang diri nga kanang makahatag og kadaot sa iya. Ang ato diri nga mawa ang tanan mga sufferings, unsa na lang ng mga wagtang ato din ha. Ayaw dili ta magampo sa iyang kasakit. Ako ang style na ko magampo ra sa Ginoo. Lord, ikaw na lay bahala niya Lord kay dili man ako ang panimalos. Magampo ra ka nga anang mautro na siya ug unsa man gali iyang mga gibuhat niya sa imuha. Adang mautro na siya sa iyang kinabuhi. Ayaw pagbutangi o ka ng madaot. Tawag siyang ang uban magbutang nga. Mingo nga, maunsa na siya din na ayaw Ginoo ko. Ayaw na, nanaw na akong light o. So na mas simple yung magpangpaw mang light. Mas na siya, uy. Ana siya mga kaibigan, mga amigo. Ha? Ang akong gibutang dere, tulo raman siguro. Tulo. Na, ako yung light, uy, hindi ko naman po ni ang light. Ginoo ko. Tanawa amigo o. Ana siya amigo. Kuha na ng light karon. Tuloran ni akong gibutang diri mga amigo. Pag kumani mo ni ani niya, imo dai ni siyang lopi-lopion. Siya. Simple lagi kayo ni ritual. Mas man itong light na to eh. Lopi-lopion na to ni siya. Karon ani na siyang naitabo. Kuan day tuod inyo ning buhaton kuan siya sa panahon sa Martes o Bernis. Kini kay parang powerful kayo ni siya ato ning gamit. Ato ning magmugna tani, ato ning maghimo tani. Okay? Yeah. Ani na siya. Kung naman ni siya, nalupi naman. Okay na, mugawas din ka sa inyong balay. Mugawas din ka sa inyong balay. Magkuha ka o kutsilyo baron. Magkuha pa ka o kanang sundang o kanang pangkuan ba sa yuta, pangkubkub sa yuta. Ana. Usa ka pag magkubkub na ka, kakubkub na ka yuta sa gawa sa inyong balay. Pag kuanan na ani day gawas ka dito kadapit sa kanang ang sunrise manay pagsubang sa adlaw ang sa sunset tapit ka sa kanang padong palubog ang adlaw dito kadapit magkubkub imo ning buhaton ngadto kadapit sa subangan dapit nga portion kanang mulubog ang adlaw mulubog ang buwan dito kadapit sa so parang sunset na pwede portion. Karon pag ana na kubkob na ka. Yeah.
kuan dayon kini. Usa nimo ni ilubong sa yuta. Imo na pong utrohon tong imong gisuwat nimo dere. Imong gisuwat nimo dere. Imong gisuwat nimo dere. Imo na pong utrohon og istorya. Mo na din ka nga. Kini akong gibuhat, ako ning gibuhat para. Kini akong gibuhat ako ning gibuhat para malimot na ko ni kini nga tao. Ang imong gisulta diri, ang imong gisulti nimo diri, imo ning otro og istorya dito. Ana nga makalimot ako niya, dili na ko maghilak-hilak, ana mawala na siya sa akong una-una, ana. Ug unsa pay gibutang nimo diri, imo nang memorizon, mao ra po na imong isulti dito. Ana. Sama sa paglubong, ilubong na nako, mana ka ha. Sama sa akong paglubong, ako na pong ilubong ang tanang kasakit nga akong gibati sa akong dughan nga siya ang hinungdan nga nasakit ko. Ilubong na nako sama sa paglubong ni ining akong ilubong nga papel karon. Sama sa lubong aning ilubong na papel karon, ilubong na nako tanang kasakit, tanang pagkuan nako bugma ang akong kasakit, ang akong gugma, ang akong tanan nga na kahasol na iyang gihatag niya sa ako. Ilubong nako tanan dito sa yuta. Diri sa yuta. Pag man ana, imo na rin ang ibutang dito. Tabunan nimo og yuta na dayon. Human ang show. Og obserbahi ang mga mahitabo na dahil mo anam-anam ra na siya og mawala sa imong unahuna, dili na ka masakitan kung magbidyo ka, dili na ka masakitan kanang kanta ka, dili na ka hilak, mura na kag pusong bato, ana na ang show, ana ay nganong ni-enter lagi ning gugma-gugma. Human ang show, ana ra. Ana akong gibuhat. Parang napoy makasulbaran ng inyong mga problema. Okay? Kanang kumana ka. Kalimot na pong ko. Ginupuhapit ko na kalimot na pamanday lain nga shout out. Kanang sorry kaayo ani ha, karon pagid ko nakakuha na ning kuan, karon pagid ko nakakuan kay dugay na manggukuha ka YouTube, naka-vlog. Nay ipa-shout out sa akong mga amigo nako. Shout out, atong i-shout out nato si Ma'am Teresa ba ni o Teresita? Basta Teresa Villasor from Butuan City, akong first cousin ako sa Butuan City. Teresa Villasor, Butuan City. Ma'am Teresa Villasor. Maestra na pa ni? Mama. Hi, ma'am. Kermi naman ni si ma'am tanaw sa akong buwan. Kung akong first cousin. Kermi tanaw ni sa akong mga vlog. Salamat kayo, ma'am. Salamat. Isa ni Rinan Rementeso. Sa buhang ni Rinan Rementeso. Ito yung shout out. Shout out na to si John Ray Siga. John Ray Siga. Shout out. Buhang ni siya gapon. Yang amahan si Celso Siga. Nani sila yung negosyo nga kanang mga alimango diri sa buhang. Si Grace, ato i-shout out po kini si Grace Pugusa, buhang gyapon ni. Mga amigo na to din ha, kung gusto mo nga ma-shout out na, leave comment na lang, mag-message na lang mo din ha, kung gusto mo shout out. Pero bongga kayo ang labanan. Okay. Nga, ayaw mo kalimot sa pag-like, subscribe, share my YouTube channel, Faith Lucky Advice. Salamat kaayo. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong
video sa kung another na po na ako nga akong gi-share karon. Salamat kayo. Thanks for watching. Thanks for watching mga amigo. Salamat kayo. God bless sa tanan. I love you. I love you. I love you so much. God bless.